Saan naman sa kadiha? Yaw-yaw na sa dinggi. Sulod na din eh. Sangiban sa din yo, naigi saniban. Tao, mama. Tutag doy. Nagkuhay di ka dito sa pakit sa ilan ni Lilin? Hmm. Gana bagid ninggi. Nya ang pakit. Apa? Wata na ni na. Kani. Kaniwang lagi. Bir. Sige, tan-ahon tala na imong pakit-pakit ug Mama. Mama bitaw ayaw gid pag-abusar. To siguro kag Mama. Bir. Ma, abay ka. Ma. Abay ka. Ako mabagot. ha? Naman dinigi saniban man niya daniyo. So naunsa na siya nga nahubog naman ni. Kay nangutang man ni dito sa ilahan ni Lilin. Siya isa. Koran ako mga iyo dinhi. Ba. Ako ma. Baboy. Nagtuo siguro ni siya. Piyaan ko gini madugay. Talang. Mama. Mama bitaw ay pagsalig. Kinsa mama using? Lagi. Ma. Tukar ni kabuhi na ninggi. Na tanawa. Unsa man na? Nga saniban man na. Ma. Lagi. Liti ko na mo panaginting. Bubo lang. Patay dog mga paliming ko kung to. Dito na labog. Kamiging mga ikan na. Di mo na ingo nga. One. Patay utos sangkot bago. Unsang sanggot? Butang di balay kay gamiton ng panglampas. Kung naintay lampas uno sa daplin. Maram na. Naipurok pang lamon. Tumuyan. Pang gutalis karne. Flamingo pang iles prakot. Dito palit palmingko na sa kubandaan daw kadang kuan na sa kubandaan daw tumuyan daw sanggot kina na may purok ato putol ni na purok ni kanang purok ni mo nga dagko kina nga bulos na putol ng purok ka isa nga di kasi po so kasi po nga insekto subo di man hilaw ng subo kanang hilaw subo kalugti sundang kanang subo sad nga subo agkabali akahiwi kapo mo na ikuang sabo pero kadang talampurok ato na palit gwapo muli tos kana pa nang bukog baboy na tigbas itigbasa ito kikis kanding ito bukog itong bertini kanang tantan ba to kiloman kigapo ikutad joli na rayan na balay sa wag ginasibang giputos kawayan wag sibang ilig gwapo na klase o hayton bisag mabagnos lang kaduha katulo bisag di mabagnos hayton yan na flamingo kung para sa buhol una bili mo na sa gidon man Ug itigbas na sa imo purok modulot. terus kawayan tao pa kayo palit ma ha palit ko sa tumuyan mag flamingo ma ha Murag gyapon purok di magay kag hilamon diha. Nagkambog na ng kuan diha o. may hindi kaya hilam mo na lagi da hambok sa mata Dadto sa basta mahuman ang lawat ya kaya ako naay da kapayas imo tatong Unsa man? hilamonan. paminaw sa ba ako kon tuto tagtaran ang adlaw Abi, gandid adlaw. diba kana adlaw ma human naman do kadlaw kaya tanan clearing itanan do kadlaw ra human naman ako libihong lang sa pinto tagal na si Sandra siya kaya dua apel na lang hilo na kawayan ato sugdang og ba 100 niya 600. di ba do kadlaw mong trabaho apel na lang mga kono repair labat na gikan na ni ako man sukulipan ng mga labat na kay mga haligi na i-clearing ina ko na kan do kadlaw human na tagal na si Sandra siya
Nung tuto, ako man nung siya, dahil, ilang kita doon, isis, dali, kita, wining mo ito, pinay ko, nahimog, sa, do katawra, dapat i-budget na, ko, uma na, dahil ka mga kwan, ano na yung pamasko ni mo, no? Ano may kayo nakuha na ko siya nga, o, ignan lang ko yun. Ato, hindi naman nun kay, ako naman ko, libihon, talaga pa yun ito, balag bulan na ito, tinapa. Malay ko kay, ang suldo, dito mo sa 30, tati, uno pa, dos pa ka, saan naman. So, at least nga, makautang ka na, kung kahatag ni mo, hindi na ko siya. Nung tuturo ko, ano na yung kuno ba nila. GR mag-iingo na, GR, kita mga GR inuma, dyan na inuma. Inom GB kapon dia, wagi na bali-bali GR. Si GR, nagmatnon siya nga, tapos una ba, na ugay niya nga, gasto. Dani kung sa balay yung matod ni Hilin, dani, si Hilin may nabis korta. Pagkat tagaanas GR dia, pinakata 5,000, 6,000, konsumo lang sa bugas daw, pagkaon. Ipalag yun na nila sa pagkaon. Uy, korta. Saan sa nagmarites ni mo? Kabalo ko. So na, asa sugal. Pati patay GR kahubog, libat bata. Karon, itamin mo siya ng inanang forma. Wala, hindi kakita niya. Pagkainom niya sa kalapad, 2 kalapad, mura na. Ikaw na po yung nagpalabig, inom. Sabi inom. Sabi inom yung sa kalapad ra. Sabi inom ka ng kilis-kilis para sa unang panahon. Pila man di ka lapad mong gikuha dito lalilim. 2. Nya asa mang 2 kalapad durot nimo ikaw isa? Gatay mo na ko ni. Dito sa ilaing ko isa. Ako isa sa... Isa man nag-inom. Sila rin ko. Pila na sa kalapad, di mo hinubig nila. May inumay nga tawa na. Kisa nag-inom man dito di ay kaganiya. Di naman to si Inko. Lapad na na. Agurot yun sa tagsaka. Tungas karton ka na gabi. Ay gigabuntag na gabi. Tag 2 kilomik makaya nga 3 kilomik. Sila 2. 3 kilomik. Kana may lapad. Ito sa lapad ng gamay ka na. Lapad ng simba ko. Hinubig ka na. Kilomik niya hinubig yun na Inko. Do lako-lakaw. Di baka. Di arasad. Di sa glotay kay. Takluban, pag umaasad, inuman ng otro, umaadlasad, pwede yun nga, para sa unang inom. Kaya na may katigwang na sila niya. Inom ako, isa kalapad na kakulisa, isa 2 kalapad, umaasad, adlasad, isa kalapad. Dago mo ako, di mo glagaw. Dahil ko balay, black. May lakuan na GR, balik ulit balay. Lakaw pa yung sa sentro. Wala ko na. Balay, hindi, mura. Bikiro baka, nang bobo istorya ha. Pagkawal istorya, mura ako do. Maning magkakaw. Istorya, bot-bot, istorya sa wadi dito. Ang lakaw pa sa laing espino at pagkasa. Ano mo yung istorya, imo na bakiros baka? Na, baka mga busog buyag ng baka ma. Dako, ila dito sa lautik na. Pagkain mo si Ilde, si GR. Niwang na Inko, niwang nila lautik linda. Nasagpot tayo ko, ambot lang nila. Hindi may libal nila. Ako pa inom tubig niya. Tawa na ako baka. Ukso na sa lautik. Nakubol, baka doon yatay sa unang panahon. Tawa baka karoon ako nga purma niya. Busika dilawas kay initiban na ako. Busikag ng gawas ng bukog? Bok. Di lagi. Porgahon ni buyak na. Bayad ka karon. Prediksyon lang na buyak. Bayari na pisa 26. Kaya ka ng baka. Pram. Tulo ka bulan. Upat pa ka bulan. May mo kay kada bulan. Injeksyonan. Injeksyonan sa? Kanang purga. Kung bot yung mo baka nga gusto ka nga mo simbong lawas. Mas yung sa purga, kung di ni mo kanunay tigwayon. Di lagi ma. Sa isa kadlaw ka isa sus Ginoo ko. Ay sus kaya Kasi isa. man na ka ng baka kay di man na ingon nga Tanawan, ato ra na ato ka ng duwang Tanawa na ako mama dia. mga buhion. Tanawa ko mama na ko. Agubana mina ko na tigway ko baka. Kabalo ko si bawg ugi. Ikaw agato sa bubo LD katong na pagkataat bang katong burikat sa sagot. Di siya makaano do. Pagkahapon wa gid taw dakon tiyan ni kuay sos putbutin tigway. Ako kabalo ko sa una sa ako apuhan sa baka kay ako kabalo ko panigos baka. Mapas mo man yung baka pero di kay mapas mo nga kanang inom tubig pero sa ipainom tubig di kay inom. Kay gusto niya katong
order ka na buyak sa 1,000 katong patilamas baka. Na buyak 1,000. Para sa mga ng 1,000. Ilang itawag na kanang tiya pa sa baka tila para parat pa na. Mupikit ang kaparat dila. Isa ka bali tubig tuwas balde na primero. Pila ka kabo 1 2 3 4 urot nila. Abot 5 abot 6 muna ipatambok sa baka kaning Jesus. Butangan ra nag-asin ang ilang tubig. asin di Tambok lagi na mga asin ay lagi pag man mo to kay tagpilat to kabon mahilis. Jesus. Isa Pila mo ka to. Naya bibi. 1,000 Kung sa mo. kung mamina sa lagi. Depende mo na sa kilo ini mo to ni LD. Daw kanang chok di o. Kanang chok. Sa mga chok sa kwan. Ay, susubugok niya. Kato ko bantay atong naghaul to sa kahoy. Nagitsuka ni EJ. Muto sa karang langaw-langaw nga lingo-lingo ang baka di gusok kaon kay alingasahan sa ng katol kaya langaw-langaw gagmay kayo. Di na kato. Langaw-langaw. Chokra. Yan si malawas. Why kuto sa baka. Lami ang pagkon sa baka. Di kay. No, di kwarta ang tapro. Di magkagkawag si kwan. Pilechok. Hindi na ako sa ili pilechok nung palitan ko ng mga isa ka karton kay ichok ko na sa lawas diyaw. Kanang langol gagmay mga Ang langaw. grabe po ng isa ka karton. Kanang karton di ba na karton nga dako kanang mga karton gagmay ng mga chok para sa kanang isa ka blackboard ba. Muna iya sa lawas baka gikan sa ulo, liog ana iko ang baka na taas sa tulok adlaw wa na ilangaw munang di siya agkaon kay ingon di lingo kay langaw di kato tung langaw gagmay ba nga sakit kay mamaak muna niya tama baka ildi kanang yan nati biya 20 sulig kay lawas kay initiman man sa chok do tubig pa inom napaltas mga Ikaw, lagi gani kay painom ng baka sa Wai, tubig. painom. Dito ra ko painom. Dito ko painom do boma. Kala ni host diya nga ibuton ako. Na akong ikot-kutan na yuta. Diyan lang inuman. Layo man na yan. Kasi hus ibuton nganong ibuton na unsa man din na diya gipaputol na nimo diya. Kanang host tanan diya sa ibabaw. Puro sa susumpay ni Baldo, Ilde. Anto si ibabaw kay kami subay AG diya may agas ini. Muna nga amo nang husoon. Kut-kutan yuta diya. Si Ilde katuon mo sa diya man sila gikan sa una painom baka. Pila ka mes inom baka. Nga sisi mo na insakto. Balik sa sak. Pag ilim niyo baka, ibuton sa nimo kung mainom siya. Kaya tuloy-tuloy mo tubig. May nga. Kakasog to host na babaw. Ito, inom mo baka yun. Makapot balay. I-LD day. Si isa kadlaw ka isa ra tigwayon. Aga. Sikalaw. Aka na ang baka pamili sa kawanain ko ba. Ato din seryo ba. Di mo ka mapilakadlaw. Pag once na nga ako insurance gawin karon do 50 mga ina. Purga vitamins. Mo ini sakto baka lamin na lawas na gipasa Mo lagi i-vitamins ni mo i-vitamins unya. Di gihapon nimo ang tigwayon, wag ay gihapon na di pulos. nga ang sagbot mal dagan ang tigwan ako. Ay di ko nga tama lawas na ingon kag niwang bet purga hunon lagi na. Kay mo na baboy ba? Ikaw may ingon nga purga hunon. Lakawa ka man ito nung ako sige asa nilang sa ko. Nautik Lakawa sa witunong unsa man di akong paglakawa di ay nag wag-wag. magabot isa. Ilautik. Iyon kaya sildo ang kada sildo. Jesus. Tanong baka gaspang man baka nung gata sa ilang hanggang sagot. Muna yun mo. Baka matobre buboy. Sa imong kamot men pag nakulakaw mo nga tulog ka buwan ningo ka kita na ko. Uga pong lawas ang baka ba? Yun ang mga tiban. Ay, sus! Ako ba? Dito pa ko sa... baboy di magiging kabalog pamahog. Istorya mo na. Tama sa boy. Ano lang isigutin mo? Ako lagi. Kaya ako kabalo. Ako sa una. Bata pa ko. 22, 19 ako edad. Kaya timan ako baka daw kabaw daw baboy. Daw kanding. Isos. Gino ko kung ako yung atiman. Ay, kagbuti kay isos. Nabog ka na. Nabog ko ito. Okay, nabog eh. Ako clearing ko na tanan ang area dali kung asa akong area nga masabsabas baka daw karang baboy nga humana ko bahog lakaw ko diya alas 4:30 wala bahog na ko hindo na yung tayo diya May di mo kay agahog kagabi eh ako rin bahog pagkabuntag agabot na sa sutso as 9 ako rin bahog pas mo baboy wala na yung style na hindi mo
patuto na sa to babay ka ng high grade kay muna yung matumano mga bahog niya na patuto mga iba nga may hanaw pa baboy na Ganaw sa baboy, nga namuhi ka na sa dagang kay baboy. namuhi puro way hanaw lagi sa mga diskartes baboy namuhi lang igo tig bahog puro way hanaw sa unsay oras minuto unsay pila ka segundo nga tig bahog nimo nga isnakan nimo di kay buntag ko hapon kinaraan man ang istorya ay nagtutuhan na Pares nimo. bahogan mo karon Bahugan. bahogan mo alas City buntag tingkaon baboy na City bawas ka alas 9:30 bawas ka alas 11:30 bawas ka alas 3:30 muni bahog bawas ka alas 5:30 di na ingon nga kung gusto yung baboy patakon bot ay ilara kay dito sa amahan bukidon iti-iti lang manok di na kabil kung daghan ang bahog nimo puro buhi lang ihaw bala pag palapas bahog ka tagalas abi ni buntag pa magmatata To nang bakaw nagma na gani. nga Sus. maagoy nagtuo na si imo na baka imo na baka si mama baka na ti Suryo nga bagong lutas nga pa si Suarez nga kitsimil ay pagbutbut istorya ikaw kay hanaw baka kapila ko ilolol ila ni di baka matong turo puti naman maitom wa man Di man magbantayan. di bantayan nga Basta na yang uwag. pas wag ikaw kay mo magbot tiil ano na nga may nada okay hanaw kay puro maka asa ka ingon ito ato at sige ilara kay ako kabalo ko baka kapila kino sa sagputan tagalas adto ko bakiro ko atas 9 uli ko alas 10 alas 11 Sus may lang. may Paputol ko sa akong itlog og imo nang gibuhat. itlog ay ko Israel ama kabalo ko daan ano ba nga Pagkuan na. ina miloy Istorya ano sa miloy ba milario ano sa ina Jer milario diyan milario istorya ikaw ay nagubot mo kulingon baka tanawan ng baka lawas ba Ato, ibawaan to ugma, di ba? Gawas ang bukog. bukog ang lisong lawas Lisong bitaw. Kaganina, nang lisong lawas. ay ganina ano tayo ganina utong na unang adlaw na ganina ron agoy Ano gani? muna yung tesoryo nga tupukan niya otro sa vitamins o kuan kay kada tag 3 months tubukan kung baka ni mga kuan di kay kaon og sagbot hugay ay lang sa sapa to gangan nga sagbot di bisa wa maging kaon misos kinuko lagi tit baga ayo nakatuhod ako ibot na ko alas 5 sapon gilang siya nako siya alas 10 alas 9 alas 8:30 kumalakaon wala muna ina ko nga ayo pag ingin to ya porma yon baka nga ag ingon nga pamilis kaon nga sagbot dili kay pataka lang sa berikatan suka berikat buang ka mga pulos mo na nga pait mo nga sagbot kana ano mga cover cup kurgon muna yung kining sagbot nga kining hagunoy ay hagunoy kining isa sagbot nga kanang drop na ba kanang yung sagbot nga nimo nga na panahon di ako bukiras baka sa una kining tawag nga kining cover crop kaon sa na kugon kaon siya kining isa Magkuan nga ka ugma kay ipatrabaho na ko si iba din ni ugma. ay sus trabaho na ay lagi po trabaho ng tao mga sidwa kasi karo ano yun na ay na Kabutan na ni iba. ay sus ko ba ito nila upa na pa na Si iba og si lang ugma magkuan din ni ugma. ay pagkul kiwa na inada yung mga ipanguban Sabi na dayo pauban. way pulos na way hanaw na Kabaw na sila panday. ay sus ko ayaw gusto ko fix tanan di kay trabaho ayaw na ko na ay na nukos wala nukos ano pag kasi ko yung kanya kay di kay kaon tanan sa yung kanya pag-abot ya tugtulog aga di mo tanig sila pwede sila ayaw di balay Disos pag di magkatulog kinang na magipahuway. ay sus di lagi pwede lagi dito sila ayaw karon na inya na yung estilo nga nabungbuang ka suba ka ang utog mo ano ko pag istorya ng yatay nga
style nga binugok ba. Ay ko na kay ako dito kasi ila magkusog ang kangkaon sila wala di ko ako gana niya ay tao nga hindi. Agoy. Di ko ganahan. Di ka pwede. Dini. May pa. Lam Ikaw mo'y mulayas dini. style mo bunghugo sa mo. Tao. Balik yung mga naungan niya wala na. Expose na ako na. Hinala na. Isa yung mapanahon dini mga palahubog ni mo barkada. Ay, sas. Palabog. Ay pagkuan. To siguro kag ay okay. Ihatod na lang ka na ako dito sa kuan. Bukid nun ugma. Kaw sa mang pista sa ilaha kay adto ta dito. Liwas na. Ang mana. Kay para dito lang sa kang tambay sa kuan. Solo ni mo. Tanga ikaw, Batimil, kaya ito Manila. At pas budog. Dito tughan ka. Ibang budog doa. Dito ray ka matay. Ay, sa. Bago, ay, ala ko dito. Yung gagawin ko dito. Katawa lang ko ni mo. Ha? Katawan, katuod ka dito. Ay, ano gusto na eh. Patulong, address ni mo, ano yung matutulungan nyo. Why, magkatulong ko tao sa lakaw ko. Lam ni mo. Di maglakaw ka. Saba, balik ko. Asa ko pa yung speed, no? Ug mahimo mag-menu na rin ka. Para, Minyo ko sa ito'y. Hiro na ko. ayan na. Yung kay bot, yung tagtang ng iba. Kung mga utok, pangutok ni mo ba? Dito na na pa yung iba. Kada iba lang, kada iba. Kisusulan ka sa mga rekirimida aron himo kang pareha ni Federico. Ha? Ari ko lukuha yung utot nga daan nga baho. Kaya walang tabalan kung style nyo. Pakikuking-kuy lang lang sa kiyang panahon. Kaore bantayan ang sa mga kaya kwartare bantayan. Ayaw ilara. Alam ko na ito na mga laro ninyo. Agoy, nawa na. Jesus! Kabalo ko daan. Ay ko niya mag. O sabihin ibaw ani mo? Ay sos, ayaw ilara. Mga plastikan mo tanan. Ikaw rin giloko kaya kay kwarta. Pagabot sa panahon, ikaw pa ilaron. Ay ko lukuha sa style nga. Pakakdaan ba? Ay ko lutua. Wa makay unhuna kay himo kulingon wa kay unhuna. Ang imo lang nga asa pa ingon na dapura na ko ang style ng Mintas estilo. buhi pa ta. Ay sos! Lipay wa ko kalipay. Nipita. Asa may kalipay? Unsa may gusto nimong kalipay? Ay sos wa kalipay. Tagay? Wa kalipay. Tagay inom gusto ko ito sa baril. Yung kalipay nako. Ayaw nga Isa ka tao. baril para patay. Patay. Wag yung bibi nga sa biron nga palahubog. Bibi alay patay. Ay, Dagari damay ng animal. Kisa man ay papandamay sa mong palahubog. Huwag yung matay sa tamboy nga palahubog. Gusto pa sa palahubog na wala pa. Depende sa tao na. Ay pag away tao na kay. Ikaw wata kay bawo basig Ay kabalasa ko kay. Na ako yung mga ayuan ako yung mga hindi ka na makuha na ko. Di ka presyo na ko. di mapresyo. Di ka na ko ihatag. Lam yung style mo. Tandoy. Puro ka lam. Bukok nga tao. Agoy. Patunto na iba. Pagka-outeran dia. So, sa utok na yung breath. Pagka-breath, bugok. Kuy buot. Kuliwa. Hanaw. Isa bata ka ni iba ugma. Igagwa. Talang. Lam ni mo. Puso lang ka, lam na yung puso ka. Hinambog nga. Yung utok ko. Kasabot yung utok ng lasyaw. Utok mo. Agay. Ka-bright na ni iba. Ka-bright ni iba. Isa bata ka ni ibag nilang lang ugma. Mongoloid na. Mga tao na. Ay, di diyatik. Lam eh. Lapi lang nga. Bros kaon. Kaya Ala. agaron ba na ko sila pagkaon kisa mo sila adto imong bana ito imong ko nito ay kag lukuha imong pagkabaro kay ako di ko mailad nimo tas para say kay ay ko ululugi kay di ko tao mo guluid Agoy mongoloid. Ang sabi pataan mo ni ibag nilang lang mongoloid. Basig ikaw mo mongoloid. to tawa ay ko dan Kabuang mo ni animal. Ang istorya may saway tunong. ay buot ay ko Kasi may buot. Ikaw may buot. uli mo sa inyo kay ako na ako sa akong area na kung sa akong kamatayon niya pita ay ko niyo pag ulog-uloge at mo sa asang speed no nga taong ulugan niyo kaya ko ikulo ko kay is type to daan isa katanan ako ninyo alam na ako daan mura bumbuli nga akabugbawog ba ay ko ilaran niyo kaya ko Ay, kay mag-ato ta sa kuanog bukid nun. Kay para di ko mapalo na ka dito. Di ko mailad ninyo. Ha? Kaya ako, matan po mas pinya na. Ay, mas maro po ito sa inyo. Ay, lukuha kay. Maro Maro ito'y gani.
Murag iring. Kawatong yung isda na nga. Di paton na ta ako iring nga. Aga. Ano, istorya sa. Istorya nga. Balik. Ibalang mo na anak. Mo di nga. Di nakaganahan sa di ganahan imong kuan sa imuha kay maro ka man. Maro sila. Sila maro. Buwag sila. Patyaw mo na sa landa. Bukinon. Manong manong. Pasulong mo na sa Agoy. Ay, gino ko nagkakira nga damay ni style ha. Ano, tagay pa. Ito pa'y tagay dito. Kalabot nila. Kung sa may gusto, o Tagay? sa ba, agpalit ko karon? Tagay? Ha? Tagay? Ba? Ilalon? So ilabot nila? Ilalon? Ilalon? Okay. Katawa ko. Ilalon? Ilabot niyo. Imulon? Lam niyo. Ugma lang isa ba tayo kanilang Share lang mo. Sa kaon. Batayan niyo sa kaon. Kisa mo magkakon mo ako, kumin mo ako yung anak. Kisa mo. Mga tohana mo. Nga, kahurot ang sudan. Kahurot ang bukas. Kisa mo ka. So ka, protector ka na ako. Protector ka sa asa ko mga kan. Ano ko. Story ng bugok na tao. Bright nga way hananaw. Kisa may mong kontra, kabuang man ni animal. Ano ko. Kasi mo kontra. Alam mo ni. Ako di ko mailad yung mga matan mga kahit label nga. Utok tae. Bugok. Ite. Iro. Sabot pa iro. Usay. Abalibang. Lila. Ihi. Sa plane. Libang ito ihi. Sige ta kay di ko sa iro. Ikaw pa. Tao. Bugok. Bot. Utok. Yatay. Kinsa man. Iba. Altumatak utok. Ay, na yati kagid ugma. May bawan niya. Ako may bawan iba. Utok. Ang talang. Lam-lami. Ilis na diha. Hatod ta kayo sa bukid nun. May na. Dito sa bukid nun. Para Kulubin ng pare. Utok dua. matughan ka. Tiil. Utok. Kay labihan ka naman kapalahubog ginoon din noon. Yes. Abusado ka naman kayo. Ah. Ha? Ang imong ko ang abusado. Pingis pa na nga. Inom. Paradlaw. Unahan. Inom para sunod buwan, sunod tuig, sakit dayon. Ba. Kumisi ba. Talang. Ikaw na nga nasakit. May nasakit ako yun. Forever na ang kalera. Habang buhay na inuma. Ikaw may isigot na ng pamaha. Lam-lama. So na may tao nasakit na ng istorya. Sige. Tanawon talang. Nasakit na yung nasakitaan. Kung may sakit dito na sa lain tao. Wala ka bantay sa una dito sa kuan. Kuila ra. Kaya wala ko sakit. Ka. Tanawon talang. Kaya utok ng doot. Sige. Para lando operasyon buot. Lingki. Sige. Tanawon talang. Tanawon talang. Humag yan mong tagay. Tanawon talang. Imposible ka nagdi na ipikto ang kanamang tagay-tagay ni mo. Yan nila. Talang. Okay. Anad ka ha. Kipot. Buot ka. Buot iba. Ingke. Kailangan tanan. Pagpalit mo sa inyo, pagparabaho mo, ay mapagsalig. Lam-lam ninyo. Ara ko nyo, ay ko nyo, ulog-ulogi. Pagkita nyo na ko. Ulug-ulugi, ulug-ulugan ka. Ano, istorya na, ulugin ka. Pero utok dua. Mutulo. Ingki. Utok mabut sopas. Ano, istorya yung pakak. Kaya ako, balong. Sa bata ka nilang nag-ibagma. Talang. Landlock. Makasalir ka, magkulatahon ka na nila. Kalatahan. Magsilbi, ipapako ko ng ulo ng luha. Yan ako, istorya na. Ikaw na handlock ko. Wala isang. Ay, nito ako giloko niyo. Di ko ako kaliwat kay kriminal. Hindi lumayan ng animal nga bayot. Dito ka lang po sila. Ano ko ba ko na? Budang style niya nga. Bidugok. Biyaan ka. Ikaw ka. Sabi yun. Lagi. Larga ko. Asok ko yun. Biyaan ka. Bag. Uban. Kita kilo sa kilo. Kagaga. Kaya ba? Ako kinungo rin.
bundak ko dito. Tubangan. Okay, bunda. Dos igit ni ka. Ako, Di ba kay na. bunda ko. Gumasigit, animal. Lagi mo.